Lima ka sako nga abono, ag lima ka bote kung pang spray sa ano, gitawag mo daw sa matalam. Wala ah. Abono man sa masakan. Wala. Wala, wala pala man tao kwarta dure. Wala, wala pala man tao kwarta dure. Bono niya. May hihigit pa ba sa isang katulad mo? Inang mapagmahal na totoo. Lahat ng buti ay naroon sa puso mo. Buhay man ay handang ialay mo. Walang inang matitiis ang isang anak. Ika'y dakila sa lahat. Ang awit na ito ay alay ko sa'yo. Ma'am, ikaw si Ma'am Shirley, ma'am. Deliver kami sa itong abono. Lima ka sako nga abono, ag lima ka bote nga itong pang spray sa ano, gitawag mo daw sa matalam. Wala ah. Abono man sa basakan. Wala. Pero ikaw ni ma'am? Oo, Shirley Patricio. Sa basakan. 3D, kanya na pala. Oo. 7,800 Wala. Ako nag-video lang kami ni para kung naramon sa amin. Para malapit kami. Saan ba ko bayan? Ah, Ang kapatid nga lang, idala nila. Matalam, abi ma'am. Cash on delivery siya. Wala, wala pala man tao kwarta dure. Sino gali nagtawag, ma'am? Sino gali nanawag? Ang buti ko balo. Sino yung nagagamit ng mga puno kagano? Oo eh. Kami, ma'am. Ano ba? Paong ko. Dito ba, wala kang ay, nag-buy down, pagsaka buno, kaan lang na, kay bayan sa ko, kay gabikon ko. Wala na lang. Man, ma'am, lima ka sa akong abuno at lima ka Diyos ko, wala akong kwarta. Kaya nga ni, Ah, bono niya. Oo. Ano sa basakan? Ano ba? Ah, wala akong kwarta sa tilda ko. Ay, Kulang na lagi, ma'am eh. Ay, si ano puro to lagi. Nag-deliver. ano ka, studio ko, no? Di pa-check na mo. Ma'am, pa-check na mo sa inyo. Kaya ara dito ang resibo nga official. Ay, diri man gid ang ano, abi. Diri man gid abi ang kuan. Tulong, tulong, yawa ang dala, bisikleta. Kasi may nagtawag ma'am or lagi gamit mo number. Palang tao, be. Sa abono. Tanaw na sa extend. Ah, may pang spray na kani already na May sprayer. Sige, dudong. Ah, kabuno ka daw? Ayos, wala. Yung ko ma'am, ikaw lang abre ma'am kay ikaw man natin ang kuha. Happy birthday! Ma'am, ma'am, dito ma'am. Ma'am Shirley, happy, happy birthday! Joke lang to, mama. Joke lang to. Secret. Ay, message sa kami para sa'yo. Nagpatri ka gid, ma'am? Oo. Ah? May message siya, ma'am, para sa iyo. Ah! Happy 54th birthday, Mama. Unta tagaan ka sa Ginoo sa malawig pa nga kinabuhi. Ginaampo ko pirmi nga tagaan ka sa maayo nga panglawas. Ay alay ko sa'yo. Kalipay sa matag adlaw, kaglayo sa mga disgrasya kag katalagman. Ari lang ako pirmi magasuporta sa imo. Ginapaningkamutan ko nga sa hinay-hinay, matagaan ko kamo sang tawhay nga panginabuhi. Bisan kung kis-a, feeling helpless kag unsupported ko, pero bisan pa man, galabaw gyapon ang akon gugma kag handom nga matagaan kamo sa maayo nga kinabuhi. Salamat, ma'am, sa tanan nga sakripisyo kag suporta mo sa amon. Bisan sa ginagmay nga paagi, ginapakita ko kag ginabalik ko sa imo ang suporta bisan pa kalisod. Unta nalipay ka sa imo nga gamay nga birthday surprise. I love you, Mamang. From your daughter, Litlit, all the way from England. Thank Happy you. birthday, ma'am. Ano nga ambal mo sa iya, ma'am? Thank you, salamat. Salamat sa Let, salamat sa ano mo, Let. Salamat, surprise ako. Sana all. Happy ka man karon, ma'am, nga adlaw. Wala ka nagdahong nga. Wala, surprise mo to. Okay. Saan ka namon, ma'am? Happy birthday. Nakakata si ma'am, happy birthday. Na-surprise ka again. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Ma, make a wish and blow your candle. Yay! Happy birthday! Pwede palakpakan to si ma'am. Happy birthday! Ma'am, thank you. Last message mo sa iyong bata. Let, anong salamat sa gipadala mo, Let. Tapos na-surprise gid ako, Let. Salamat. Siling mo cake lang. Surprise ako. Happy ka Salamat, subong, ma'am? salamat. Happy ka subong? Salamat, salamat, Let. Magayo-ayo dira, Let. Damo kayo sa pagkaon, di padala para sa imo birthday. Okay, happy birthday! Ang bata niya daw. Ari, oh, bata niyo. Ah, Oy, duha ka mo. Paktong inyo si Mami.